gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gisaulog ron sa atong simbahan ang piyesta sa usa ka martir, San Bonifacio, obispo o martir. Natawo ni siya sa mga 673 dito sa England o niya pagkahimo na niyang pari. Ngadto siya sa Germany, dito siya nagsangyaw ug ni himo siya daghan kayong kalambuan sa simbahan, nakatukod o nakalig-on og mga dioceses hangtod na pinangga kay siya sa mga tao pero gikalagutan sa mga pagano. Nag-edad siya mga 81 years old, mga 754 AD. Gipatay siya sa usa ka pagano atol sa iyang pagmisa. Nagwali siya, gipatay siya. Kulbaan sa kuaning makaabot na kog 81 og patyon ko samtang magwali, no? Kamo ganahan mong patyon samtang nagsimba? Kawasan ninyo'y ayo. Nindot nang mamatay ta samtang nagbuhat sa sugo sa Ginoo. Mo na itong niyampo nga ang ato untang pagtuong Katoliko, ato gid untang puy-an bisan pa man panahon sa kalisdanan o kakuyaw sa kamatayon. Yampo sad natong ato mga leaders nga unta makahatag sila gyud og lig-on nga baruganan sa pagbuhat sa ilang katungdanan sa pag-atiman sa mga tao nga ilang panaaran nga alagaran labi na dinhi sa tong nasod, dili mulikay sa mga pag-antos o sa mga kasakit. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets para sa atong projects, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan o kalig-on sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio nga martir, mga maunta alang kanamo aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa bakba ug iyang gitiman-an sa dugo among mahuptan nga malig-on pinaagi sa among mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Bagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo
ang akong kagawian, ang tumong ko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailob, paghigugma, pagkamainantuson sa mga paglutos o mga pag-antos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako didto sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun, diha kang Kristo Jesus, lutuson gayud. Apan ang mga dautan o pigpa kaaron ingnon, musamot pagkadautan, manlimbong sa uban, ug malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran, nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini, ug nasayod ka, nasukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimo kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Bisan ang akong manggugukod ug akong mga kaaway daghan, wala ako motalikod sa imong mga balaod. Ang kamakanunayon labaw ti mailhan sa imong pulong, ang tagsa-tagsa sa imong mataro nga kasuguan, malung taron. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Mga prinsipe nagagukod kanako sa walay katarungan,
kaluwasan o Ginoo. Ug gituman ko ang imong mga kasuguan. Gibantayan ko ang imong mga sugo o imong mga gimbutan. Kay ang tanan kong mga dalan anaa sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kadlaw. Manahig ko sa imong balaod. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo, miingon man ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyag Ginoo, busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kanang pulong Mesiyas, anointed, Kristo, Christ, the anointed one. Nya kanang pulong Jesus, ang Ginoo nagluwas. Mo'y meaning ana. Muna, kung tawgo nato nga ang Mesiyas mao ang manluluwas, si Kristo mao'y sentro ni ana. Nya nganong wa man siya dawata sa mga Hudiyo hangtod karon, gani gipatay pagid siya sa dihang nagsigi siyag sangyaw, gilutos nya gipatay tungod kay ang ilang balaod nga gisunod o gusto nilang pamatud-an mao man ang missing link ba, di nila makonek si Jesus og si Hari David. Kay ang Mesiyas matud pas mga propeta niya tinahod man ginas mga Hudiyo ang propeta kaliwat man ni Hari David. Pasabot inig katao niya sama ni Solomon nga anak ni David, hari siya. Nigabot niya din hiba harianon ang iyang panimalay. Mataw siya sa palasyo nga gikan ni David. Ingon ana tingali ang ilang gihuna-huna. Pero si Jesus, unsa man, kaliwat ba siya ni Hari David o dili? Kaliwat oy. Mao bitatong didto nanganak si Maria sa Bethlehem tungod kay niadto si Jose kay kaliwat man siya ni David unya
census, nagpalista, kay panahon man to sa census. Kaliwat gid siya ni Hari David by virtue of Saint Joseph na iyang ama-ama. O di natuma na. Pero nganong wa man ni makita sa kana ganing mga Hudiyo hangtod karon, nganong wa man nila dawata ang maong kamatuoran tungod kay wa man gisulti sa mga propeta unsay kahimtang sa iyang pagkatao, sa iyang pag-anhis kalibutan, unsang klasiha sa hari siya. Kaya nga to magong concept sa hari, kana magong dato, nagpuyo og palasyo, niya gamhanan kaayo, kuan kay ba kanang dako kay authority. Paragod karon nato naman tay gitawag og political dynasty. Mao sa nay gitawag nato silang mga hari. Hari sa Malacañang, mao mo na sila'y hari sa Pilipinas. Hari sa Kongreso, mao mo na mga hari sa mga distrito, mga congressmen. Hari sa Senado, sabi nila, hari sa na sila Pilipinas yapon. Hari sa probinsya, mao ang gobernador. Hari sa lungsod, mayor. Hari sa syudad, mayor. Hari sa barangay, barangay kapitan. Hari sa parokya, ayay, kaapil gid mi. Hari sa archdiocese, obispo. Hari sa katolikong simbahan, Santo Papa. Ganahan kay ta anak mo tan-aw nya naa gani diha na halinya nya nakakuni ka diha, ikaw mo'y hari. Uy, si Jesus pagkatao didto ra mas pasungan sa baka. Nitubo si Jesus panday raman hasta iyang papa nya iyang mama way trabaho, housewife. Wa man ka eskwela si Jesus. Ang iya sang mga barkada o iya mga igagaw nga iya sang ikuyog-kuyog, pulos man sad mga way grado, mga mangingisda raman sad. Kinsa may mutawag niya manluluwas, makaluwas din ang kabos. Ug wa mo'y bugas kinsa inyong duolon, ang naay kwarta o way kwarta. Ingon aron na maligya tag raffle ticket, kinsa may atong duolon para mo palit og raffle ticket kanang balay nga nagyaka siyuta o katong balay nga murag kuan kayo harianon. Anto kita sa harianon. So sa ato pa ang makaluwas sa atong raffle ticket katong naay kwarta. Gilingay mong tupad. Ing nanaa kay 200. Sa pangutan aba ing nanaa ba kay 200 pesos. Nya maingon gani naa ing na manluluwas ka. Wa may klaro. Pero og ato bayag yung paladma ng atong pamalandong, ang tinuod bayag yun nga manluluwas ang kabos. Natanawa ha, kung muklag up ang kanal, kinsay mukuha dito sa mga basura nga ni-clog up sa ilawom, ang mayor o ang mga janitor? Ang janitor. Unya kung magsalig lang kas mayor, wa gi mo so dito atong tuaway mo humol atong lapok. Di maluwas oy. Kinsay mo tukod og mga building, kanang tagas nga building, mga nindot nga building. Ang dato o ang pobre? Ang pobre. Mo na magbuwad sa init, mo na mahapit mga hug. Latay anang na ang perting kulbaa, mamintal pa anang Kilidge building nga nag-ana-ana na tuwa dito sa ikat 30, 40 ka story perti na nang ngiluha ang pari dito ipatungtunga mo ipapintala mo ingon ang pari yabag ka diha. Sugua ditong mayor, sugua ditong gobernador, sugua ditong presidente, Mr. President Marcos ikaray pamintal diha. Mo ingon to yabag ka diha, paihaw tanuong ka. Di sa ato pa, kung ang imong kaluwasan, mao ang pagkapintal ato, ang pag-install ato mga bildo dito skillet sa building para munindot, ang nakapanindot kadtong mga pobre. Abisan lang gud sa inyong balay god.
Kinsa man gyud ang mo limpyo sa inyong balay? Kinsa man? Kanang pobre ninyong kauban sa balay, ang katabang. Asa man na mo? Ug arang-arang kapag kabutang, naa kay mga sakyanan, o nya, manager kas bangko, nya nay namatay ilaga sa inyo, ni pasok dito soog, nya baho kayo, nya na kay duha ka bukmid, or tulo ka bukmid. Ang mag-ika dito mo kabkab og bayo, ikaw higda lang ka dito day, ako ning pangitaon og asa ning kon. Di, imo tong pukaon. Uy, dong, bangon di, baho kay akong kwarto. Kuan na dito, tanawa dito, hayan man pasok ng ilaga. Di ba? Nya kasi nakaluwas ni musbaho. Mauna ang mga santos nahimong manluluwas tungod kay nahimo silang kabos. Og ningon Diyos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Ug mao ni ang wa makita sa kalibutan. Muna matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa. Si San Pablo gamhanan ka ito siya. Batan-on pa siya, gisaligan siya sa mga Hudiyo nga mulutos sa nagsunod ni Hesus. Iyang ipapriso, iyang ipapatay, purtigid niya ka gamhanan. Pero sa dihang nidawat siya ni Hesus, nipuyo siya sa kakabos. Nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, nagantos ko sa tumang mga pagantos, mga paglutos, gibilanggo ko nasayod ka ana Timoteo, mo na yang gisulti tungod sa maayong balita. Nya ningon din siya diri, kay ang tanan nga mosunod ni Kristo lutuson gayod. Ilingay mong tupad. Ina mosunod kang Kristo. Pero ang nakanindot, kung magsunod na ta ni Kristo, nya mopuyo tas kakabos, anaatay kalinaw. Nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, o Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Kinsa karoy malinawon sa Senado ang kadtong majority nga 13 nga sakop ni Senador Cayetano o kadtong mga majority nga 12 nga sakop ni Vicente Soto o nilang Gatchalian. Karon ba kinsay malinawon ka sa inyong paminaw? Kinsay may dunay dako nga kalinaw? Oy, smiling kay naong ang mga kaubang Cayetano. Ano man? Kay nakahiring na gid sila sa Blue Ribbon Committee nga kuyog ang 18 brave Marines. O daghan ang gisulti sa mga kabos nga mga sundalo kanhi. Daghan sila gisulti nga delikado kaayo. Kay ang ilang gisulti way pugong-pugong pagkasulti, mao ang mga tao nga involved niadto mga malita nga kwarta. Kadtod ang mga kwartaha nga malita nga sa estimate lang nila sa ilalang na recall moabot og mga 805 billion pesos in 3 years. In 3 years ba? Kay mga 3 years man silang nag-alagad ni Saldico. 805 billion pesos. Nagikan ko no to sa lain-lain lang nga mga sources. Gikan sa flood control, gikan sa agriculture, gikan sa mga budget nga wa gidayon, samaan ng mga karsadang giayo, apil natin nga ato ang mga kaning mga classroom sa atong eskwelahan nga gi-budgetan pero wa mahimo mga ghost budget nga nanggawas nya gipangsud sa malita. Apil na tingali atong gikan sa atong PhilHealth, lain-lain lang kuno ang lugar nga ilang gipick upan ato hasta pa sa gikas prisuhan naa pa sila ma-pick up dito nga malita unya i-deliver nila. Og yano kay silang mosulti, amo nang gideliver ni Romualdez, katong former speaker, gideliver namo dito sa Ilocos, gidawat ni Congressman Sandro, niya
naasad si Aimee. Naminaw po siya. Siya pa'y nangutana, pila man inyong deliver dito mo, ni gidaghanon na. Yano kay silang musulti. Unya, og inyong paminahon, atong paminahon sa social media, mauna ni ang gipaabot nato, nga naay mga tao nga musulti, hain padong ang kadtong mga kwarta nga nangawa nato, trillions pa to kaning ilang nakita, billions ra ni, 805 billion more or less ang ilang ma-recall, pero kuan pa lang ni, tip of the iceberg. Kaya nga naman, trillions ang nawa sa atong panudlanan. So pinisik pa lang. Pero may na lang kaya naa sila nga nisulti. O para nako, dili na unta nato lalisan kinsay legal, kinsay illegal nga majority sa Senado. Ang ato untaan ni karon, atong tugutan nga ang kamatuoran, ang ebidensya, mo'y atong sundon. Matod pa ni Senate President Cayetano, ako, mura magyud kuno siya na overwhelmed sa gipangsultis mga Marines nga actual gyud ba? Nya under oath. Mao na ingon siya, sundan taning ebidensya ani. Kay pagkalisod og tinuod ning ilang gisulti unya ang gipang-mention daghan kaayong congressmen nya kasagaran sa congressmen nga og women nga gipang-mention kadtong mga membro Quadcom og katong membro sa impeachment katong sanay nga nana kanang Committee on Justice nga ni-impeach sa Vice Presidente nya ang gipang-mention sa Senado pipila nga gipang-mention former senador o present senador mga membro sa diri sa bag-ong majority kaning ilang Vicente Soto tagaan kuno nila ngadto kuan mga tulpo inana kalisod ana nga ang naglingkod ay sa atong gobyerno nga dagko granggo mao di ay ang nagkuha sa mga malita mo'y gideliveran mo na i-verify gid unta ni ug para nako mao na ni ang dalan padulong sa kamatuoran. Kaya na ginisulti kaysa una ilam ng tabon-tabunan di man sila ka-mention nga adto ning Romualdez, adto ning Marcos, adto ning Soto, adto ni sa nilang sa to mga to Luistro, mga sa to mga Brusas, mga sa to mga Castro, katos bang former sila si Manuel sa tinga tong katos ang mga kabayan ba. Karon ilan na jong gi-mention nya ipa-reiterate pa yun ni Senador Marcolita nya mao na ni ang sundan ang kamatuoran kay matod pa ni kanaganing San Pablo diri sa atong unang pagmasa ang tibuok kasulatan nga naghisgot sa Mesiyas gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang nag-una man gud diha kamatuoran. Lingay mong tupad ing nanahigugma kas kamatuoran. Ing kanang color sa imong buhok tinuod na. Ing kanang porma sa imong kilay tinuod na. Kanang imong color sa imong ngabil tinuod na. Kanang imong kuyog diha nga imong gitawag og asawa og bana tinuod nang kinasal mo. Di mo puyo-puyo lang. Di mo kabit-kabit lang. Kana bang kamatuoran? Ako, tinuod kong pare, dili. Ambot lang. Muna, kuhaa ang mga dokumento. Dili lang ta magsalig sa gisulti sa mga 18 Marines. Naa sila'y lawyer. Naa sila'y gipirmahan nga joint affidavit. Under oath sila. Katong tanan nilang gipangsulti, daghan dihang mga tawgo na to, mga additional corroborative evidences and testimonies. Mauna ta na igukuron, dili patyon. Kay ang nahitabo rabas una, gisugdan sa na ni Marcolita, kuan si Gutesa, patoy katapusan niyang na kuan, og silas Diskaya, gipatay dayon ang investigasyon sa Blue Ribbon Committee regarding aning mga malita. Karon sundon gina kay nag-alagad silang Saldico. Imbitaron si Saldico. Gimension si Vicente Soto, Senador Soto, sila Senador Tulpo, Speaker Romualdez, Sandro ug uban pa.
patawgon sila, patistimam, atubangon sila. Unya diha sa hearing sa Blue Ribbon, anha sila diha mag-istoryahanay, magpresentahay sa ilang mga ebidensya. Kaya siguro kung moingon man gina si Senador Vicente Soto, ako'y apila na abihay may imong ebidensya. Hatag niya. Moingon sa dang Marines, di asad may ebidensya. Hukman day nato, kinsa may tinuod ani nga ebidensya. Moingon sa na Senador Tolpo, si Erwin Tolpo ra ba? Mo ilang gimensyon. Nya, mao ra ba na siya niingon nga we can bend the law. Ingon, ako'y labot ana kay I just bend the law. Sige, tagaan na to ang iyang bendalo o sakto ba? Taga sa gimis din. Ana ba? Sundan na ni nato. Ug para nako, ang mupatay pag-usab ni ining maong investigasyon sa gisulti sa 18 Marines. Ang mubabag ani, kay gibabagan ba sila pagdayong sod, nagtinukmuray, mura gyud sila mga kanang nagduwa bitaw og kanang rugby gani kanang unsa nga nang duwa sa Amerika o football man kana bang dagko iglawas ba nga magtinukuray ba. Si John Vic atong DILG secretary og si Ruben Padilla sikat kay social media kay sila nagtinukmuray kay giduol man siya mura man siya gibabaga ni John Vic nukad magmayog og duot sa Ruben Padilla gadas 18 Marines lusot gyud nako pastilan. Ang mubabag sa kamatuoran mao ang tinuod nga unsa man kana ang mubabag niining maong investigasyon nga mopadayon maoy tinuod nga mga kawatan ug tulisan sa atong nasod. Kay ang kamatuoran mao nay tinuod nga manluluwas. Mo nang niingon si Jesus, dili kaliwat ni David ang manluluwas, kay ang tinuod nga manluluwas mao ang nagpuyo sa kamatuoran. Dili lang si David maoy tag-iyas kamatuoran. Ang tanang magpuyo sa kamatuoran bisag diin pa ng kaliwat pa na sa mga ubod sama aning nagwali. Kaliwat ba na sa mga apelido dining sikat, mga Kinyo, kaliwat sa mga mga Castro, mga Reynes, sa pa yung mga ngilingig dining mga Wagas, mga Pitogo dito sa ako, mga Pitogo, mga Pipito, mga sikat man ang mga apelido din ani mga dapita. Pero bisan pagkadang dili sikat nga apelido basta nagpuyo sa kamatuoran manluluwas na kay ang bakakon mao na sila mga kaliwat sa yawa. So mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran sa pagbadlong mubadlong ang pulong sa Ginoo. Ngilad nang mangawat mo nang niingon ang atong balaang kasulatan ayaw pangawat. Nya sila porting kawatana. Unya sa pagsaway musaway na siya. Ang ato rong nasod nahimo nang salawayon. Wa nay mga investors, wa na ganitay mga turista ni dive ang atong tourism. Ngano man gisaway na ta bati ang atong nasod daghang mga krimen. Unya wa magkasinabot ang atong mga leaders hasta sa Senado mura na sila didtong mga naa sa carbon market nga nagsigig away pakauaw lang sa naong sa atong nasod. Purting druga sa atong nasod. Way gustong mo utingkay sa kamatuuran kinsa gyud mga adik sa atong nasod. Unsa patoy lain? Og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong ang pulong sa Dios ang tinuod nga manluluwas mutudlo sa kinabuhing matarong. Muna ako mutudlo gyud ko ninyo nga ang kinabuhing matarong nga makaluwas sa atong parokya unsa man kusga ang pagpalit og raffle ticket. Di gay mo mamalit og raffle ticket kamong mga territorial o mga online parishioners wa mo nagkinabuhi og matarong dili mo makaluwas sa atong parokya. Unsa may atong luwasonon sa atong parokya kining atong bell tower. Gasige nagtrabaho pero bayrono na.
Nya ang atong Adoration Chapel mahuman na before sa atong pista maningkamo ta pero bayronon sa na siya gihapon. Nya ang atong CR ambot mahuman ba kana kanang bag-o natong CR ug di mahuman pero trabahoon ta gina bayronon sad na kanang ato dihang buta pumero himuon natong Walk of Apostles di ta kasiguro nga mahuman na before pista pero humnon ta gina bayronon na sad na kining ato sad nga mga lingkuranan nga nangalata na ato sa ning ilisan. Gani di ta kahuman ani di gitingit ta kasugod inig pista pero humnon ta gining lingkuranan. Ganahan mo dili. Unya human ato pag ginang himuon ang atong dako kaing project sa Loyo katong dako natong gitawag og Apostolic Activity Center sa Loyo. Di tingay na nato mahuman in 3 years from now pero humnon ta gid na. Unyag mahuman na nato tawgo na nato kaluwasan sa atong parokya in terms of parish activities, pastoral needs, ato na ng kaluwasan. Kinsa may muluwas ana, dili ang mga dato, kung dili ang mga taong nahigugma sa parokya. Lingi na lang, last nga lingi sa imong tupad, ing na nahigugma ka sa atong parokya. Kamong mga online parishioners na higugma mo sa atong parokya, palit mo raffle ticket. Unsaon to pagpalit og raffle tickets para sa mga territorial, naa diha sa gawas, naa diha mga lamisa ato sang opisina. Niya para sa mga online parishioners, sa atong bank accounts, GCash accounts, kwarta padala. Tanawa lang niya sa atong screen, mo'y sunda ang mga ngan dinhi, accounts, number. Nya makatabang sad mo, pinaagis pagsunod sa akong YouTube channel kay maura ni atong channel sa social media kaning Padre Siano Ubod, doon na ni mga 293,000 ka subscribers. Magsigi mo anig view, like, share, mga 15 to 30 minutes nga inyo ning i-open og paminawon kada adlaw, makahatag sad mo ani og influensya sa atong mga katawhan kabahin sa ebanghelyo. Nya maka-income sa tagamay, makatabang na sad na sa atong pastoral needs din his parokya. Ako lang ning hisgutan balik-balik tungod kay asa man ta mangitag lugar diin atong palambuon ang atong kinabuhi dinhi sa simbahan. Si San Bonifacio namatay sa pagpalambo sa simbahan, isip pari, isip obispo. Magpakamatay sa data para sa kalambuan, padayon nga kalambuan sa atong simbahan. Manindog ta mga mahigugmaon. Mga igsuon, ang pagtuo nato ni Jesus kinahanglan mubunga sa atong kaluwasan. Busa muduol kita kaniya og moingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magmakugihong, musangyaw sa kamatuoran, mahitungod sa pagka Diyos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang kahiusahan sa kalinaw o ang panag-uyon, mamahimong tinuod, labi na sa mga nasod, diin ang mga katawhan na nag-antos sa dili maayong pagtagad tungod sa managlahing kaliwatan sa estado, sa katilingban o sa relihiyon, mag-aampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga batanon makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa pagkinabuhing maalagaron, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga adunay balatian makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga nag-atiman kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga atong mga minahal nga namatay na, malinawong makapahulay dito sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan nga langit nun, gihatagan mo kamig manluluwas nga mao si Hesu Kristo, imong bugtong anak. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mula sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakikatubang dalang ako kahuyang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapo ang oron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Bonifacio pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Bonifacio Obispo sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanong kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Bonifacio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygod ang imong ngalan, buamon ka namo ang imong gingharian, matungan
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, imaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipabulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ungalan kamu magkapundo, nahiusa sa pag-iuman, nagabuhat kamo sa akong gisugo. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang nililong kong gasa, danang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita.
O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Bonifacio imong martir ug obispo sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength, or gitawag na natog fortitude. Unya mulihok rani kung andam tang magpakamatay para sa kamatuuran ug para sa kalambuan. Salamat sa nitabang nato dinhi sa atong parokya nga nagpaambit sa ilang mga grasya. Ang atong mga raffle tickets niabot nag 20,000 og 10 ka tickets ang atong halin nya 103 ka mga one-stop challenge, 36 ang narimit, 67 pa ang wapa marimit. So atong pakpakan ang tanan nga namalit. Salamat kayo. Padayon tag pamalit sa atong raffle tickets unya mamaligya. Parihabag ka na mga adik ba? Ang user mahimo sang pusher. Muna kita sad adik man tas pagtabang sa parokya, dili lang ta buyers, sellers pod. Anana ha. Nya karong gabi mao ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts. Akong hangyoon mong tanan nga manganhita mo apil tas vigil magsugod sa alas 9 gabi ang Holy Rosary, alas 10 ang atong Holy Rosary o pangumpisal unya sa alas 10 mao ang atong misa nya hangtod na sa alas 4 kadlawon ang ikaduha sang misa, closing mass. Ato ning himuon ampo ta nga magpadayon na unta ang pagpangita sa kamatuoran nining dako kayong korupsyon nga nahitabo sa atong nasod. Iampo nato nga masulbad na ang mga gitabon-tabunan nga mga anomalya sa atong gobyerno aron nga mahimo tang malambuon nga nasod. Nya padayon sad mo og pangita og mga nagpuyo-puyo karong Domingo na lang katapusan atong pagrehistro para sa mass wedding. 30 pa ka mga slots ang kuwang. Nya ang atong social media platform suportahi kanunay kaning Padresiano Ubod sa YouTube. View, like, share ani unya dayon ang ato sad nga kaning Facebook nga official page mao sad ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Apostol de Compostela. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbaho